ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, ang atong gipasidunggan niining adlaw Sabado mao ang mahal nga Birhen Maria. Sayod kita na kung wala siya, wala untaon kitay manluluwas dinhis kalibutan. Busa uban kaniya, padayon natong iampo ang tibuok katawhan sa tibuok kalibutan nga magkahiusa ta, magtinabangay, dili magsigig gubat o magsigig away. Labi na gyud dinhi sa atong simbahan nga Katoliko. Ato sa ngiampo ang mga mahigugmaon natong kaigsuonan nga nagsigig palit sa atong mga slots karon alang sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan nga unta hatagan sila sa tinuod nga kalipay, kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa mga butang nga atong gilauman ug dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo masabtan nato nga gibuhat ang kalibutan pinaagi sa pulong sa Dios ug ang atong makita gihimo sa mga butang nga dili nato makita. Tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo, gikahimutan siya sa Dios, ingon nga taong matarong, kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Pinaagi sa iyang pagtuo, nagsulti gihapon si Abel, bisan siya patay na. Tungod sa pagtuo, wala mamatay si Eno. Hinunua, gibayaw siya o wala siya hikaplagi, kay gibayaw man siya sa Dios. Nagingon ang kasulatan nga sa wala pa bayawa si Eno, nakapahimuot siya sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios kun walay pagtuo, kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Tungod sa pagtuo, namati si Noe sa mga pasidaan sa Dios, mahitungod sa mga butang umaabot nga wala niya makita. Nagmasinugdanon siya sa Dios ug nagbuhat siyag arka nga maoy nakaluwas kaniya ug sa iyang pamilya. Niining paagiha, gihukman niya ang nasadan ang tibuok kalibutan
ug nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko sa kahangturan, ang imong ngalan, O Ginoo. Daigon ko sa kahangturan, ang imong ngalan, O Ginoo. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud siyang daygon. Ang iyang kadako dili matugkad. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan, O Ginoo. Ang tanang kaliwatan nagadayeg sa imong mga buhat, ug nagasangyaw sa imong ngalan. Nagasulti sila sa kasana sa imong mamahimayaong kahalangdon, ug nagasaysay sa imong katingalahang mga buhat. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan, O Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, O Ginoo. Ug ang mga nagtuo kanimo, padayga kanimo. Paisguta sila sa himaya sa imong gingharian, ug pasultia sa imong gahom. Daygon ko sa kahangturan, ang imong ngalan, O Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ka, O Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw gidala ni Hesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Hesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang biste migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan
nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Hesus. Unya miingon si Pedro kang Hesus, magtutudlo maayo nga ania kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali apan wala sila'y nakitang tao gawas lamang kang Hesus. Sa nanglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Og ilang gipangutana sa Hesus nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga muuna pag-anhi si Elias. Siya mitubag, tinuod gayod nga si Elias muuna pag-anhi aron pag-andam sa tanang butang. Apan nganong nag-ingon man ang kasulatan ang anak sa tao mag-antos pag-ayo og isalikway. Hinoon, sultihan ko kamo nga si Elias miabot na o gibuhat sa mga tao kaniya ang tanan nga buot nilang buhaton, sumala gayod sa giingon sa kasulatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Kining pagtuo gihisgutan sa atong unang pagbasa, familiar man gyud kaayo ni nato. Una, ang pagtuo usa na ka virtue, usa ka gasa sa Ginoo alang sa mga tao. Kitang tanan gigasahan ni ana. Na ba mo'y pagtuo? Na tanawa di ba hinay kay motubag. Naamoy pagtuo? Kinahanglan gid nato usbon usa una mo kusog. Ngano man kay way klarong pagtuo. Dili ba ready ba dili ba sa taga sa kuan pa na sa Boy Scout laging handa. Kinahanglan usa ba nga sana kanang kausunon kayo kanang lawom ba. Una ngano man kay kita god tao kasagaran magsalig gyud ta sa makita ug mosalig gyud ta sa makita mo na. Pero di na gani makita murag magduda dayon ta. Mo na ang mga asawa basta di na makita ang ilang bana sa may mahitabo magduda. Labi nagmutulo na kaadlaw, di na gyud makita nya og tiksan, di na gyud mobaws og tawagan out of coverage area. Unsa may hitabo? Magduda, mabalaka, maratol. Di ba? Kinsa dinhing asawaha nga kun ang ilang bana di na gyud nila makita, di na sad mabati, di na sad matawagan, na relax ra gyapon ta sa kamot. Tanawa, mga iyawan-on mo. Ang Diyos nun nga asawa o ang Diyos nun nga bana or ang Diyos nun nga tao,
musaligid na siya sa giingon sa Ginoo nga walay matago gikan kaniya. Nahibaw siya sa tanan. Di ba? Kanya, kung naa ka ng maong pagtuo, adto ka mo istorya sa Ginoo. Lord, di na nako makita akong bana. Di na sad mabati. Di na sad nako matawagan. Wa sad mo tawag nako. Wa nako kahibaw, hain siya kay tao raman ko, pero ikaw nahibaw ka kay bisag hain toron siya, nahibaw gyud ka. Ana, busa ako siyang itugyan nimo kay ikaw man say tag-iya niya. Adi, tuog dayon ka, relax kayo. Dangtag mga 3 ka tuig, mobalik imong bana. Ana, no? Pero anang 3 ka tuig, wa gyud ka maratol. Ngano man? Ang Ginoo may imong gisaligan. Nituo man ka nga ang Ginoo nagtan-aw sa imong bana, nagkuyog sa imong bana. Apil na sa dito siyang kabit, no? Mao to nga nakaanak gid sila duha. Mingon ka tan-awa, Lord. Nagrasyahan gyud. Ana. Mutuo sad ka nga ang Ginoo say naghatag nila ato. Nya mangutana din kas Ginoo, ako Lord, ako may iyang gipakaslan, di amon sad mi 5 ka bukanak. Unsa may akong buhaton aning akong bana. Unsa may isultis Ginoo? Pasaylua kay natintal. Nya dawata lang na kay giuli nas kabit. Kay nag-away sad na sila. Guol in town kay nang imong bana karon kay gibuwagan sa iyang kabit. Mao nang nibalik nimo. Nana. Dawata kay imo mo nang bana. Nya ayaw gyud siya kasab-i kay mosamot iyang kaguol. Naamo na sa atong works of mercy, di ba? Kanang atong spiritual works of mercy. Kay ba mo sa 7, naamo na 7 corporal works of mercy. Naasad na 7 spiritual works of mercy. Nya usa na kanang giingon, comfort the afflicted. Hupaya ang mga magulanon. Nya kay perti mangguulas imong bana, gadain taon sa 2 ka buk niyang anak. Giktos kabit kay palayas nas kabit, kay ang kabit nakabit na saglain. O di sakit kayo ang gibati sa imong bana, munang niuli nimo. Kay ikaw magyud ang iyang asawa. Nya unsa man dayo imong isulti, comfort the afflicted. Imo lang siyang kantahan anang kanta kisiga kanta na si Sharon bato na sa una. Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. Anya inig abot sa imong bana, inig sakas balay maingon din ka, mas mapalad ka, mahal kita, sa akin walang nagmamahal. Nindutan, no? Ngayon ka na bilingi ay mong tupad na mabuhat ka na. Pangutan na. O mauna ang pagtuo. Kana bang muragwa kay nakitang kalipay, muragwa kay nakita nga paglaom, pero mutuo ka nga niya ang Ginoo, muhatag ang Ginoo sa tanang maayong butang sa mga tao nga mosunod kaniya. Kana mo nang ayaw pagsigig analyze mo na ang Ginoo diri iyang gipakita nga niingon ang Ginoo sa tong ebanghelyo, kini ang pinangga kong anak, pamati mo niya. Pero ang ilang nakita mao si Jesus. Si Jesus gasigig ingon nga biyain ninyo ang tanan aron maangko ninyo ang gingharian sa langit. Siya nang kay pabiyaon kas imong balay, imong mama, imong papa, asawa, bana, anak, og sa imong kaugalingon, nya sa aran kag langit nga wa gani kakakita. Bikin sa man nyo din hibi ang nakakita naglangit, asa kamot? Wow, oy! Kanusa man mo kakita langit? Kung mamatay. Kana kung malangit sa ka. Pero di ka malangit, impyerno, di ka kakitag langit. Ikamatay. Pero sa tinud-anay, ang nakakitag langit,
mao ang mituos Ginoo. Muna katong tulo ka tinunan, kuan lang to, sampo lang to ni Kristo. Di ba iyang gida ug misunod sila ngadto sa bukid. Kasabot mo ana nga kuan nga imagery, iyang gidala ang tulo nya gisaka niya ngadto sa bukid. Kasabot mo ana? Wa? Oh, parihata. Pero ang meaning anang bukid ana sa Biblia, usas mga meaning ba sa bukid is perfection. Ang perfection magsaka ka na, saka ba kanang mag-anam kag saka. Munay perfection nya gisaka niya ngadto sa bukid. Abot sila sa kinatumyan, nakaadto man ko ana pag katong tour sa Holy Land. Taas-taas bukira, sakay ka dito, sakay na ron kay ug lakaon madara man amo sa trail nga malakaw, pero di gyud basta-basta. Murag og akong tan-awon og musakata murag level siguro sa murag San Roque ana kanang nga level diha or sobra pa ba dol-duol sa tabla kung sakaon ba naon diya kastiilan ngadto dong babaw. So perfection gipasabot ni Kristo, kung ma-perfect ang inyong pagtuo nako, mausab ang inyong pananaw, ang inyong makita mausab. Muna diri sa unang pagbasa, gihisgutan ang mga tao nga nangausab ang ilang pananaw. Si Moises, si Noe. Siya nang ka nakakita si Noe sa umaabot nga lunok. Nga wa may nakakita. Ngano mang nakakita man siya sa lunok? Kay perfect ang iyang pagtuos Ginoo. Nya, tinuod ba nga naglunok? Tinuod. Mautong naluwas siya. Kay ni perfect naman iyang pagtuo. Pasabot, wa siya magduda. Wa na gid siya gamayng question sa pulong sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang wa na gid magduda na kung mupalit kag slat, malipay gyud ka. Taas ang kamot. Oh, naitulo ka buok, upat. Kamong uban gaduda pa no. Ang inyo jung hunahuna ug magdaghan akong kwarta, matigom ni akong kwarta, malipay gyud ko. Mao man ay ato. Kay makita man gunang kwarta. Nya kun mudaghan imong kwarta, magsikag ihap kada gabi di na lang kahapit matuog sikag ihap. Balik-balik og ihapan ang imong tag 20 kanang tag 50. Para nimo murag lipay kay kana. Ang uban ko kuno, higdaan ang kwarta. Ibutang sa kanang higdaanan ba? Kay inigmata, ihap na sa ada na. Nangabuang na ba? Nya pare, para bagyo. Simbak ko sa di sana namo buhaton na. Amo ra na isod sa kuan. Bag. Oh na. Kana bang mutuo na perfect na gid ba? Abe. Kinsa dinhi tanawa na kanang niisas kamot nga mopalit yung slat, pirmi na gina silang malipayon. Labi na yung hutdon gini mog palit ang slat nato napamantay. As of yesterday nahalina na biya taog 3,475 ka slats. Oh, pakpak. Pas ronda 3,475 na sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG. Mutuo ka na, congratulations. Pero di ka mutuo, magpanagana ka, niya mo analyze dayon ka, moingon din ka, nasa, sigbaligya, siya rin ginalipay na. Kanara kis father, pailad mo anang father, oy. Ana, no? At tanawa, kana mga tawhana nga musulti ana, simbak ko lang na, pero murag wa man tingali, pero simbak ko lang bag nga ba magkusmod yung naong ana. Kusog mo kaya na sila mo analyze. Nya kada ra ba nila kita ba human being kada gid nato analyze musangko biya gid ta sa negative analysis. Sige, analyze na imong tupad. Nganong nisimba na? Analyze ba nganong nisimba na? Di ba musangko gyud kas paghunahuna og negative. Kung saliga nimo ang imong hunahuna, oh, maingon ka mo simba na.
nganong ni simba man ni siya man ni siya sige manig panglibak nagpakaaron ingnon simba aron ingnong buutan nya kusog day manglibak labi na inigtan-aw nimo dito sa inyo nasilingan na nimo nya ang inyong agianan gikural ana kana simba pakaron ingnon ana di ba kun imong analyson pero og imong tuhuan kani siya do na gini Ginoo kay ni simba man di ba di ka mo analyze Lord ni simba man kakita gini siya nimo di iniguli nimo sa inyo iya na sang gikural inyong laing agianan may ora jud ka gisugo gini siya sa Ginoo kay gikan man ni siya simbahan mo na Lord your will be done di ba dili ka mo ingon nga naong baya simba nya ang buhat yawa imo na siyang i-analyze na imong bana mo simba nya iniglakaw ngadto sugal dayon kadto gisugo tos Ginoo kay gikan to simbahan ana nya iniguli hurot yung kwarta gipildis Ginoo so di jud ka masuko makita nimo ba ang dili makita di ba nya unsa may resulta makakita ta Ginoo naa dayon ang kalipay kalinaw o kabalaan di ka makasala unsaon nimo pagkasala nga ang Ginoo may kanunay nimong nakita di ba labi na imong anak adik es computer di nahapit mo undang di maingon ra jud ka kana kay ang Ginoo nagtan-aw man niya nalipay sang Ginoo sa kong anak nga paspas kayo mo kuha sa computer dua sa Ginoo salamat sa paghatag niya good health niya lamdagi kuno ko Lord unsa say akong buhaton para mapakita nako ang ako sang gugma aning akong anak mingon dayon ang Ginoo ayaw nagpalit og load na kasi Lord di na akong palit imong anak sigan wa na may load ma load ka ingon mang Ginoo do nga di lang sa ko papaliton kay wa naman tay ikapalit pisti biya nimo inatay biya nimo ana man mo usahin uban ana wa nimo ayo Lord gibalikas man ko sa kong anak Lord insya sagdi lang may lang na kay kamaopang mo pronounce og pisti og inatay kaysa mahimong amang di mahabitaw no ana di ba giingnan ti ka take up your cross so kana rong imong anak mao na nay imong cross ug mao na nay makapasantos nimo sunod lang gid nako kay take up your cross and follow me unsa man Lord ay lang gyud palit og load dool imong anak tamparos dayon ka Lord gitamparos ko sa akong anak ipatamparos lang sang pikas naong nimo pero ay lang gyud palit og load di ba? Di ang imong anak mulayas na adto na sa silingan nga magsige naglibak nimo way ayo ning ginikanan ako Lord gilibak man ko sa kong anak gidaot pa gyud ko okay ra gyud na antosa lang gyud na nya higugmaa lang sa na gyud ang iyang gikakuyog karon pero ay lang gyud palit og load matanawa di ba makatigom ka di ba wala mo kay palit-palit og load wala sa kapalit og mga kuan ni nakatigom na ka ipalit din imong slot naka na ipalit na nag-slot ang imong natigom sa load di palit din kag slot hatagan din kag daghang abundant graces muuli din imong anak mangayog pasaylo pasaylo adyo ko nakatamparos ko nimo ngano sa may nakaon nimo dong ani uli man ka walang malahi lang akong gibati gimingaw ko nimo ay na lang ko palitig load kay kana ganing magsige na lang kong study di ba di dagdag mga 5 ka tuig graduate din imong anak magna cum laude dindota nya pagkat sunod adlaw naligsan patay dayon imong anak wa ka trabaho nya magmahay ka dili oy makakita ka gabihan nimo Lord no gi-convert nimo akong anak nahimo pag yung magna cum laude nya 2 weeks lang patay dayon grabe hagid nimo
pagka-great. You are a great God. Tuan na ron ang akong anak, nagtrabaho sa langit. No, kay ni-graduate man imong anak og engineer, magna cum laude. Di nahimo na siyang engineer dito sa langit. Siya ay nagpanday sa imong balay. Kay nga man Ginoo mag-andam kog balay dito. Imong anak mo ay gipatrabaho, gipa-design sa balay nimo sa langit. Pag uli nimo dito imong anak ko, ma, welcome. Mao ni resulta sa akong pagka-magna cum laude sa engineering. Katukod kog balay para nimo. May gani kay nalangit yung kama. Nana, nanong di man mumutuo. Mao ni ang mga butang nga di makita, pero tinuod ni. Tinuod. Kaya ang Ginoo may nagsaad ni ini. Di gini siya bakak. Muna, do not impose your own standard. Munang di radyo ko mo impose ninyo nga pamalit mong slat kada adlaw. Nga ko ragyong isulti nga kung mo palit mong slat aning atong SBF dag, makakita mo og daghang mga butang, mo transfigure, mabag-o ang inyong kinabuhi, mabag-o ang inyong gibati, mabag-o sa dang atong simbahan. Makatukod naman unya tag atong kumbinto, maka-improve pamanggid unya ta dinhi, daghan kay mabag-o, dili magusbat. Sige, manindog na ta mga dunay pagtuo. Pagampo sa katawhan, mga igsoon sa dihang nausab ang dagway ni Hesus dito sa bukid sa Tabor, gipakita sa Ginoo nga siya makahimo og mga nindot nga butang bisan pa taliwala sa mga kalisdanan o kahugaw sa kalibutan. Busa malaumon kitang muingon, Amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, pinaagi sa pagwali o pagpanudlo, magdala kanato ngadto sa himaya sa atong langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang nausab nga panagway ni Jesus, makapaamgo kanato sa makanunayong presensya o himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga maninguha o maningkamot kita, nga makauban sa Ginoo, uban ni Maria o sa mga santos dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang nausab nga dagway ni Kristo, magdasig niadtong na naganto sa mga balatian sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, magampo kita sa Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o finansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Kaluy kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, makasudong na sa wala ang pananahon sa Dios nung himaya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Makagagahom og langitnong Amahan, tuwata kining amo mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magaday kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na niya. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ipilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, katagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga manalawat nimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na nakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ng bunga sa tiyan mo kasi Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karon sa hatag na sa kamatayon. Karuno sa takna sa kamatayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Litania sa mga pasalamat human sa pandemya nga COVID-19. Muduol kita sa Ginoo kinsa nagbag-o sa tanang butang, sa tanang mga panalangin o grasya nga atong nadawat sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Atong itubag salamat sa Dios. Salamat sa Diyos. Tungod sa pagpahinumdom kanato unsa katalandugon sa kinabuhi, sa pagpanalipod kanato sa dihang walay nangahas sa pagpapuyo kanato o pagpabukas sa atong mga hunahuna, kung unsa gayud ang mahinungdanon, magpasalamat kita sa Ginoo.
Salamat sa Dios. Tungod sa pagtugot kanato nga makadugtong sa usag-usa diha sa pagtuo ug gugma bisan pa man sa buhat sa pagkahimulag nga gipahamtang kanato sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa bayanihong buhat sa kaayo nila nga nihatag kanato sa siyentipikanhon, sosyal o espirituhanong tabang sa dihang ang pagbuhat niini nakarisgo o nakahulga sa ilang kinabuhi, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa mga gasa, sa mga bag-ong na-discovery nga mga tambal o mga bakuna nga makig-away sa mga kagaw o ang katingala sa kinaiyanhong resistensya batok sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa gasa sa iyang masaligong presensya sa dihang kita nabalaka og nasubo, naguol og nag-inusara og nagmahinamon sa panahon sa pandemya, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magampo kita, mahigugmaong Dios, walay hunahuna namo nga wala nimo masayre, walay hunahuna namo nga mi dagayday nga walay or mga luha namo nga midagayday nga walay bili alang kanimo, walay kalipay nga among gisaulog nga wala nimo mabati. Nagpakatao ka niining kalibutan sa kasakit, pagantos o kamatayon, ug nahibalo ka sa mga kahadlok nga among giatubang. Dawata kining among pasalamat tungod sa imong maampingong gugma sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Sama nga ikaw dito sa kamatayon ni Lazaro, ibuga ang imong ginhawa nga walay katapusang kinabuhi ngadto sa tanang nangamatay tungod sa sakit nga coronavirus. Gihimo mong kalipay ang among mga kahadlok ug tungod niini kami nagpasalamat ug nagadaig kanimo, nganha kanimo ang himaya karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iyampo kami. San Miguel Arcangel, Iyampo kami. San Roque, Iyampo kami. San Vicente Ferrer. Iyampo kami. Usas mga nindot nga gasa nga atong gidawat karon mao ang Diyos nun nga kinabuhi, divine life. Pero matuman rani o mahitabo rani din hinato kung motuog yun ta sa tanang pulong nga gisulti o gisugo ni Kristo. So salamat sa makausapa sa mga tao nga mipaambit sa ilang gugma, nagsunod sa pulong sa Ginoo sa pagkamanggihatagon ang namalit sa atong slots. So sa ako nang ikaingon kaganiha, ang atong SBF dag na slots nakahali na ta og 3,475 ka slots, na apay 72,525 slots nga available. Atong pakpakan ang tanang namalit sa inyo. Karong Merkulis, sunod simana, Merkulis sa Badlis naman, musod na ang Lenten season. So magpabadlis ta, dinhis ka atong simbahan, atay misa alas 5, alas 6, alas 12:15, na atoy alas 5, no? Alas 5 o alas 7 sa gabi. Wate ang atong alas 6 mahimo ng alas 5, na ay alas 7 sa gabi nga misa. Sa tanan nato mga special chapels na atay alas 6 nga misa sa gabi para sa Badlis. Nasa atong mga eskwelahan ato sa silang misahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan.
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.